Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Marso 15 na gayon, pastilan kadali rang mudagan sa panahon. Akong timbayangan to sa mga mag-uuma, mga mananagat, sa mga tricycle drivers, sa ato nga mga katawhan diya sa kabukiran, dinha sa kapatagan, ingon man usab, sa tanan, din ginatong Sibya, mahiabot. Ako gyud nga timbaya sa ato nga mga magtutudlo, sa mga estudyante, labi na gayod, ako usab nga timbaya sa taga Bonifacio, labi na gayod sa ilang pagsaulog sa ika-75 katuig sa pagka-eskwelahan sa St. Vincent High School sa Bonifacio, Misamis Occidental. Akong tunol sa timbaya, congratulations, ngadto kang Father Nestor Duhilag o kang Ma'am Nelly Umambak, ang principal sa St. Vincent High School. Ako tanghangyo nga sa misa nato sa Marso 27, alas 9 sa buntag, din atong sa ulugon aron ihalad ang pasalamat, inautunta nga naa pod ang mga alumni, ato pong dasigon ang mga kanhing mga maestra o maestro, inautunta nga kini ka sa ulugan sa pasalamat. Bahala na lang gud og kamuting kahoy ang atong pagasawan, basta magpasalamat kita sa Ginoo kay miabot kita nining tuig sa ika-75 Diamond Jubilee. Inautunta nga mapasalamato ng atong kasing-kasing. Nining adlaw sa Marso 15, ako nga timbaya usa ka birthday greetings ngadto ni Father Ray Pernia. Padre Ray, happy birthday. Ingon man usab ngadto ni Ramil Oringot nga nagasaulog usab siyang adlaw na tawhan nining adlaw. Kagahapon Domingo, misaulog usab sa Presbyteral Ordination Anniversary si Father Edgar Canama. Congratulations, Father Edgar Canama. Padayon, lawig, paring Osamisnon. Bisan kung kita anaa sa mga kasaypanan usahay, pero atong paningkamutan nga mubarug ug mutindog ug muingon, Ginoo, mubalik ako kanimo. Ako usab nga pasalamat ngadto ni Dr. Angel Bebe Feliciano sa Faith Hospital dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Siya ang nag-opera sa ako nga cyst, no? Sa akong kamot. Salamat kayo Dr. Feliciano, Dr. Bebe Feliciano, Dr. Angel Feliciano. Salamat sa tanan. Salamat po ni Dr. Marty Imperio sa iyang pagpadala og mga pan. Perte yung daghana. Salamat kaayo. Ug ginautunta nga padayon kang magpadala og pan kada bulan kay aron malipay pud tingali ka kay nakahatag ka. Salamat kaayo. Ngadto usab sa ni Father Edgardo Ponce nga nagsaulog siyang birthday adtong Sabado, Marso 13, 2021. Ingon man usab atong Biyernes, Marso 12, belated happy birthday ni Elizabeth Fernandez og ni Ma'am Merlin Labastilla Ekong. Ninyong tanan, inautunta nga nining gasaulog sa ilang mga birthday, ako yun nga pasalamat o wingon kita Ginoo, salamat sa tanan. Nining adlawng Lunes, Marso 15, ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Tapos sa duha ka adlaw miadto si Jesus sa Galilea, kay siya miingon man, ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon kay sila niadto man sa Jerusalem sa pangilin sa pagsaylo ug nakita sila sa tanan nga iyang nabuhat didto. Busa mibalik si Jesus sa Kana sa Galilea, din ang tubig iyang gihimong bino ug didto may usa ka opisyal sa kagamhanan kansang anak nga lalaki na sakit didto sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus nahiabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kang Jesus ug mihangyo kaniya sa pag-adto sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himalatyon. Si Jesus miingon kaniya, wala gayud kaninyo'y mutuo kanako gawas kon makakita kamo og mga milagro. Sir, ang opisyal mitubag, kuyog kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya, lakaw na ang imong anak na ayo na. Mituo ang tao sa gisulti ni Jesus ug mipuuli siya. Samtang nagpaingon siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon ug gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya,
iyang gipangutana sila unsang taknaa naayo ang iyang anak, ug sila mitubag gahapon sa alauna gihuwasan siya sa hilanat. Unya nahinumdum ang amahan nga mao kadtong taknaa nga gisultihan siya ni Hesus nga naayo na ang iyang anak. Busa mituo siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Hesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, pagkanindot sa atong ebanghelyo karon, usa ka pagtulunan bahin sa pagtuo. Pero una sa tanan, kanang ngano man gyud nga ang atong Ginoo, mingon man siya nga mibalik man siya, miadto man siya sa Galilea. Mingon siya ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Muna nga miadto siya ngano man tungod kay ang mga tao sa iyang lungsod nalipay nga niabot siya pero wala sila mutuo. Murag ang ilang pagtan-aw kang Hesus samara sa kaniadto ordinaryo nga tao nga niingon sila kinsa man ning tawhana, do na sila'y pagduda, do na sila'y pagtan-aw kaniya nga ordinaryo lang siya pero nakahimo siya og mga milagro. Muna nga wala kayo miadto si Hesus sa ilang lugar, miadto siya sa Galilea. Ang Galilea sa pagkatinuod kanang mura banig kuan ba? Mura banig kanang pundukanan tungod kay mao man kini ang agianan sa mga hintil o sa mga Hudiyo. Muna nga murag dili kaayo lubos, dili kaayo pure, dili kaayo murag pagaingnon nato nga murag kanang bitong melting pot. Mura bag Cagayan de Oro ba nga daghan kayo ang moabot didto gikan sa lugar sa Surigao, gikan sa Bukidnon, gikan sa Misamis Occidental, diri sa Usamis, gikan sa uban nga mga lugar, Dipolog ug uban ba, melting pot ba, murag Davao, Zamboanga. Ingon ana mo na nga dili na gyud pure, dili na gyud lunsay ang maong lugar. Muna nga ang Galilea murag isulti sa mga Hudiyo nga lugar murag lugar pod sa mga hintil. Atong hibaw-an nga kung maghisgot dili tag hintil, Gentile, nagpasabot kini nga usa ka foreigner, usa ka makasasala. Ang tao nga nagpuyo dinha gi-consider nila sa mga Hudiyo nga mga makasasala. Kuyawa gyud ana no. Kana bitang you are being associated with your place. Mura bag kanang Corinth. Ang Corinthians tungod kay kining progresibo kayo kaniadto unya sa ilang ang mga tao usab magtan-aw nga ang Corinthians lugar sa mga prostitutes. Asa gali ang development, asa gali ang progress, naa po din na ang kahilayan, immoralidad, naa din na ang mga sagunsa lang. Muna nga with development there comes also the degradation of morality. Muna nga lisod jud kayo. Mao po ni ang Galilea tungod kay daghan ang mga businessmen, daghan ang mga tao nga moadto didto, nagpunsisok ang katawhan. Muna nga kanang dili kayo nila murag ilang sa mga Hudiyo, ilang gipaubos ang dignidad sa mga tao nga gikan sa Galilea. Muna nga sa diya nga diadto si Hesus miadto pod siya sa Kana. Atong hibaluan na nga sa Kana didto pod naghimo og milagro ang atong Ginoo, din didto iyang gihimo ang tubig nga mamahimo nga usa ka anindot kining nahimo nga bino nga usa ka kining first class wine, mo nang first class wine. Unya mao na nga kining dito na siya sa Galilea. Dunay usa ka kanang opisyal nga miadto kaniya. Unya miluhod, na hinumduman nato ha. Ang usa ka opisyal tingali sa army, miadto kaniya, unya miluhod. Atong hinumduman gyud ni nga it was a taboo that a foreigner would come nearer to Jesus. But Jesus did not reject the man.
ato ginang hinumduman kay importante gyud kay ning usa ka panghitabo, din usa ka foreigner, usa ka makasasala miadto kang Hesus. Kay kini, this is not allowed in the Mosaic law. Dili kini gi-allow, dili kini kasarangan tungod kay ang usa ka foreigner nakahibalo nga siya dili moduol sa usa ka Hudiyo kay ginadili sa balaod ni Moises. Pero si Hesus wala gyud mobadlong kaniya. Si Hesus wala gyud mitaboy sa tao nga miduol kaniya. Si Hesus wala gyud miitsapoyra sa tao nga adunay gahom nga miadto kaniyag miduol og nagpakiluoy nga ayohon ang iyang anak nga lalaki nga nasakit. This is a very important aspect in the gospel today. Usa kini ka importante nga aksyon sa usa ka tawo nga opisyal nga miduol kang Hesus. Tungod kay kini ginadili sa balaod ni Moises, nakahibalo siya, pero miduol siya kang Hesus. Unya si Hesus usab nakahibalo nga ginadili kini sa balaod ni Moises. Apan iyang gitugutan nga moduol kaniya ang opisyal aron mo istorya kaniya. Dini atong makita nga kanabang Jesus did not reject a person considered as foreigner, an outcast in society. It is as if Jesus is telling us that salvation is for everybody and that we should not look at the person, judge the person by its race. Kinahanglan yun nga atong atimanon ang atong isig kataw, labi na kung muduol ka nato. Kini, kuyaw kay nino kay labi na kung nanata sa hapit na raporon sa politika. Unya, hapit naman sa politika, kung doon ay muduol nato magpakaluoy, ato na yung ingnon sa mangka, kang kinsa mangka. Kanang mao ka ani, sa ako ka ba nga partido, o dili ba sa akong partido? Kaya kung sa ako kang partido, entertainon ti ka. Kung dili ka akong partido, pangita ngadto laing tao nga mutabang kanimo. And this is not the mentality of Jesus. When you help, it must be out of love and concern. When you extend your help, it must be out of your love, because you know that total love implies total giving and total sharing. Ug mao kini, nindot kayo kini nga kinabang panghitabo, pagtulunan, usa ka kinaiya sa tong Ginoo, din yang gipakita nga salvation is for everybody. It is not only for the Jews. It is not only for the chosen race, but it is for everyone. Gentiles and Jews are asked to come to Him in order to be saved. God, atong hinumduman, nga ang Ginoo mipadala sa iyang anak, aron, dili aron paghukom o pagkondenar sa kalibutan, pero aron mahatagan og kaluwasan. Always remember, that this is a very significant gesture on the part of Jesus, because He did not reject the official. Instead, He listened to the official and He acceded to the request to heal His son. Usa kini ka maanindot nga pagtulunan, panghitabo dinhi sa atong ebanghelyo, tungod kay dinhi gipakita ang universality of salvation, nga ang kaluwasan alang sa tanan, ang kaluwasan alang niadtong maginulsol silang mga sala, ang kaluwasan alang sa tao nga nakaila nga siya makasasala, ug ang kaluwasan giabri sa tanan ug gihatagan og oportunidad ang tanan nga moila nga si Hesus mao ang sinugdanan sa kaluwasan. Pero daghan na ba ang gaingon ba nga kining naagyapon ang kinabitang kaluwasan para sa tao nga maghimo og maayo tungod kay wala siya makaila. Labi na kung wala ka makaila kung kinsa ang Ginoo, pero bisan pun wala ka makaila kinsa ang Ginoo, wala kay relihiyon, pero nagtinarong ka sa imong pagkatao, wala ka maglabi-labi, matinabangon ikaw, unya
kining dunag yun kay concern sa usag-usa, ang Ginoo tingali muluwas tingali nimo. Mao na nga kanabang let us not be judgmental. Usahay kita mas sobra pa kita pagka-istrikto kaysa Ginoo. Atong hinumduman ha, ang Ginoo wabi mangutana, foreigner ka, makasasala ka, ang usa ka tawo nga opisyal miduol kaniya, unya wa niya isalikway, iyang gi-entertain og diha mingon siya unsa may imong pangayoon, unsa may imong gusto. Mingon siya, sir, kuyog kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya, lakaw na ang imong anak na ayo. Kini dako po gayni nga istoryahanon. Kay kung si Jesus miadto pa, kini usag yun ka balita. Tingali kung kining bag-o pa ni kining naapataron sa panahon ni Jesus, nya nanay DXDD magkumpayo tingali ang mga media tingali. Sila tingali si Tata Rojas, Tata Rosal ug uban pa sila si kining Hiralde, si Lawrence Hiralde tingali magkumpayo tig dagan tingali kay moadto ni Jesus. Pero si Jesus mura pod og kana bitawng conscious pod nga tungod kay usa kini ka tawo nga foreigner, iyang gi-entertain, pero in order not to scandalize more people, he did not go to the house of this official. Iyan ang ginoon, yang ingnan dayon nga lakaw na kay naayo na ang imong anak. Dinhi atong makita ang sensibility, consciousness ni Jesus in order not to scandalize people. Kana bang doon na gyud siya by common sense. Doon na gyud siya panghuna-huna pod nga in order not to scandalize those people kana bitaw nga dali ra kayong maiskandalo. Namang gay uban nga dali ra kayong magi-iskandalo. Magistorya lang gali ang pare usa ka babae nga gwapa batan-on kaayo, nay uban nga dali kay maiskandalo mingon nga ang pare nato ba kanang kuan kaayo kanang sengan ani kana bitaw kana bitaw ang pari nato kana bitaw chicks tirada kaayo kay makigistorya og kanang batan-on nya gwapa pagyud nya wala man sila sa kakwarto nagistoryahanay di naman sa gawas nagistoryahanay kay niduol ang babae nya bigistoryahan lang pod sama nga si Jesus wala mo salikway. Ang pari god for everyone, ang pari god for everybody. Muna nga dili na to i-judge ang pari tungod sa atong nakita. Hinoon kun ato siyang istoryahan nga kun pirmi na gyud pod silang magtagbo murag rendezvous na to nilang lugara dili pod maayo sagod kining pari ba usahay padre usahay kinahanglan nga dili bitaw ka pirmi makit-an nga ang imo ra yung one and only nga babay moy pirmi nimong dadon mangaon mo bisag kinsa naman kung pirmi mong mag-snacks together, mag-dinner together, mag-lunch together, adto mo sa usa ka restaurant. Unya pirmi gud mong magkuyog, you are creating something that will scandalize the innocent people. Muna innocenting pangunahuna pero pirmi mong magkuyog, pirmi mong mag-uban, pirmi mong naa sa kinira gyud ang imong istoryahan. Namo na padre, ayaw pod ana. Mao na nga bisag ako naman malain man gyud ta nga nganong kamura man gyud pirmi nganong dili man ang uban mao na nga kadtong pirmi gyud mga magkuyog babae ayaw na lang pud pag pirmi kuyog mangita pud kag kanang ayaw na lang pangita na pug lain pud kay timan ibaya kanang kun pirmi mo magkuyog mo init biya mo munang dili maayo muna nga in order to avoid scandal please do not be always together. Osbon ako ha. The theme of this Mass, rather the theme of this week is Laetare Week. Pasabot, kada bang magmalipayon kita. Mao ni nga, nagmalipayon si Jesus, iyang gi-entertain ang usa ka tawo nga foreigner, nga gihisgutan nga usa ka makasasala, unya, wala po niya isalikway, unya, wala po niya gihatagan og iskandalo, tungod kay gitimbaya siya o giingnan, adtua uban kanako adto sa balay pero ang atong Ginoo conscious
that he would be able to create scandal, then he immediately said, "Go home, your son is already healed." This is a common sense. Kurabag, Jesus is using his common sense in order not to scandalize the innocent. Aron dili sila makaingon nga ang Ginoo miadto sa lugar sa mga makasasala, unya dili na inon sila mulaw mangilang pagtuo. Unya dinhi ang usa ka tawo, usa ka opisyal mipauli, ug sa diyang mipauli na siya, gisugat siya sa iyang mga katabang og miingon, "Sir, ang imong anak naayo na." Nangutana siya, "Naayo na kanus aman?" Gahapon sa mga alauna gihuwasan siya sa hilanat. Unya nahinumdum ang amahan nga mao kadtong taknaa nga gisultihan siya ni Hesus nga naayo na ang imong anak. Ug tungod ni ana, ang iyang banay midawat sa pagtuo ug nagpabunyag sila sa pagtuo ni Hesus. Nindot kaayo no? Nga no ifs, no buts ba? Kana bitong midawat dayon sila. Dili pareha nato ba? Nga kana bitong daghan pa kitag mga pangutana. Akin kong tao nga kanabang dili mo tuo, bisan pag pila ka milagro, wala gyud mahitabo. Pero kung ikaw matandog ug doon na kay lawom nga pagtuo, gilayon mutuo ikaw ug miingon, Ginoo ko, Hesus ko. Mao po ni nahitabo. Usa ka opisyal, usa ka foreigner, gituhuan nga makasasala, pero mituo siya tungod sa milagro nga iyang nakita ug tungod ni ana ang iyang banay nahimong usa sa mga kaabin sa tong Ginoo ug nagpabunyag sila. Hinaut-unta nga mao kini ang ato nga mga bation kana bang nining Litary Week, panahon sa kalipay. Litary means kalipay. Nining Litary Week din atong gisaulog kay taliabot na ang ato nga kaluwasan, ato untang hinumduman nga una, dili nato, we should not judge the book by its own cover. Dini atong makita nga si Hesus miadto sa Galilea ug dunay tawo nga miduol kaniya, usa ka opisyal, unya wala niya gisalikway bisan kun usa kadto ka foreigner. Unya tungod kay wala niya gisalikway, iyang gipamati ang hangyo sa tao, opisyal, unya misugot siya nga maghimo siya og milagro. Usa kini kapagtulunan nga ato yung entertainon ang mga tao nga nagkalisod-lisod nga moduol kanato, dili nato isalikway. Usahay ba kanang tao bitaw nga gutom kaayo nya moduol nato, mao na nga kanang makakita man ta, makahibalo man ta sa tininuod nga tao kay makabantay man ta, muna nga dili nato isalikway. Unya ikatulo, ang tao nga usa ka opisyal nga foreigner mituo kang Hesus ug tungod kay mituo siya, naayo ang iyang anak ug ilang ang banay nagpabunyag aron mahisakop sa pagtulunan sa tong Ginoo. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa tong Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Happy birthday, Father Ray Pernia, Cura Parroco sa Santo Niño Parish, Tabid, Ozamis City. Happy birthday usab ni Ramil Oringot, ang ato nga plumber, ato nga carpenter dinhi sa Archbishop's Residence sa Katadman, Ozamis City. Ako usab nga pasalamat ngadto ni Marvic Raagas, ni Christy Arpon, ni Mercia Lubitania Abilia, ni Bebe Lubitania, ni Lydia og ni Romel Dolostrico dinha sa Bonifacio Misamis Occidental, ni Snooki Almorite, ni Loloy Sakuta, ang ato nga kining atong sakristan, ang ato nga official sakristan dinha sa Kuta Shrine sa Barangay Triumpo, Ozamis City. Hangiun ta kamuha nga ang misa ulan og init, magmisa gayod dinha sa shrine kada adlaw alas 5 sa hapon
ug sa Domingo alas 6:30 sa buntag, alas 3:45 sa hapon ug alas 5 sa hapon. Ulan ug init na, muhunong lang itag misa diha sa shrine kung dunay tsunami ug dunay bagyo. Kumidya ra kana, pero ipasabot nga kada adlaw dunay yung misa ug kung Domingo alas 6:30 sa buntag, alas 3:45 sa hapon ug sa alas 5 sa hapon. Sa Kuta Shrine kana. Muna nga ato pud nga makita din na sa Kuta Shrine ang duha ka missionary sisters of Our Lady of Triumph of the Cross, nga mao sila si Sister Hazel o si Sister Faye dinha sa Kuta Shrine. Ako po nga pasalamat ni Darcy Hamoner o ni Willimar Sakuta. Ang si Willimar nag-birthday kagahapon, Domingo, Marso 14. Willimar, happy birthday. May you have more birthdays to come and more cakes to celebrate and more candles to blow. Willimar, salamat sa imong pagka-makanunayon sa pagpang-alagad dina sa Kuta Shrine. Salamat kaayo sa imong dedikasyon, salamat sa imong mga sakripisyo. O ngadto po dinanay Cynthia, padayon gayod sa imong pagka-maalagaron dina sa Kuta Shrine. Ang Ginoo, magapanalangin kanato tungod kay ang Birhen sa Kuta sa kanunay nagadala sa atong pangalyupo ngadto sa tiilan sa iyang anak nga mao si Jesus ang atong Ginoo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday Father Ray Pernia sa Santo Niño Parish, Tabid, Ozami City. Happy birthday Ramil Oringot sa Archbishop's Residence, Katadman, Ozami City. God bless. Mabuhay. Congratulations sa inyong adlaw natawhan.